Hi! Maing odto sa tanan ni ami karon sa Dorano Views. Sa mahangin nga lugar. Mag get together, mag outing, no, banding, suroy-suroy, ligo-ligo. Ako na di man ligo, wala pabugnaw, pahangin-hangin. Tanaw og nindot nga mga view. Gusto mo og kanang asa na og gihuot na inyohang kanang pamati. Anhin mo diri sa Dorano View. Wow, Abunda kay hangin. daghangin no. Anya makaginhawa pa ka og kuan. Makanahuna ka sa pagsulbad ang mga problema. Kahit taas kay mong pananaw diri sa Dorano. Makita nimo ang tanggom ug ang usamis ug ang tubod. Pero slight na Og daghan kay kag problema. Anhin diri sa Dorano. Paghapa-hapa diri sa payag, pabugnaw pa pawa sa kanang kalaay. Kalaay. kanang kapuno sa hunahuna. Stress, Sa tangtang ang mga stress. Matangtang diri tanan kay layo kay mong pananaw abot dito sa Osamis. Makanahuna kita diri sik na. Ayaw lago na una Ha? lambak anang Dili oy. pangpang. Makanahuna diri saon pagpahiluna nga masitol daw na itong mga problema, mga baylor ng utang nga joke. Kanin bisa nang mga Kanang kuan bitaw ay ang punto na to anis kaning Nganong kinanglanon man jud ang recreation sa pamilya. Para sa ako pod, inani siya. Mawala ang mawala ba ang kanang dili ingon nga maulaw ang anak to sa amahan, sa inahan, kanang himuon kumbaga makasinati ay makabarkada sila ba parang oh. in case na dili malikayon ang problema, dili na maghisitant ang mga anak ko tugan nga man makauyab baya ko maka-open maka-open sila unsay angay nato buhaton ani dili na ba nga matingalan lang tang atong anak Naabot na ang Dorano. nabot ang Dorano. nya lain kauban May nang ang imong ka-date, Unahon, anak, pamilya. imong pamilya. una na namang ginikanan og date Yes. aw Na. murag nindot na Kaya sila ray mag-date. lagi Nga mo kay kalibutan. Uy, to adin Dorano ha. Nakita nimo sa picture ba? Wa na ulahi na. Pero kamo pamilya nga mga kuyo. mas close Mas ma-develop nindot, nyo ang relationship between nga ma-close mo nung The more closer, the more kanang bitter din siya kaayo kay masinati mo ang ato magong anak dili nato masinati ang batasan ba dili sa ra ba na pagdilo. sila maki-open up ba Labi na nga. ator ba na sila mo istorya silang problema sila mga best friend barkada ana sila May tabay mo dili lagi sila nga mo storya unya luom mo rap tingalan kang nani nagligtas ng kwarto. mo gani paningkamutan gani nga ikaw ginikanan ganuyo nimo yung mga anak kasuroy tanak mga o ligo. maligo na. ta o suroy ta Dorano pahangin ta kay dire puro kainit way hangin Sige ra alimuot o silag cellphone kita pud mo nga ang kalibutan luwag day kayo Bitaw mo dili ba Mm. makita nimo ba nga sa nga dako man day kayong kalibutan no samantalang ato siguro nang- corner. mo siguro na no nga ubang Cellphone mga ra. anak idlas pud kaayo anang Yeah. dili bitaw nato kay ta si dili bitaw kay ta nga makidait-dait nila nga huy ligo taro nak asa man mo ana Mga- gyud ay Minsan ikaw lakaw kag imong anak. gyud tay kakulangon gyud ay ako accept ko na amang pud kakulangon kanang gilang hala na si Ginoo dili pa ulahi ang kanang. perfect Napama maybe basin magtora dai mi phone dili diri sa Pilipinas tas gawas Bitaw. lagi pero kurang andoy ba Tinuod. kun nindot gyud siya Tinuod. Kay- Kaya ano, kanang wala man good mo banding sa family. wala oy murag kanya-kanya murag di madugay di na magkaila Kanya-kanya ra gyud. di na magkaila Kay ang imong Mo anak kaila sa batasan correct sakto gyud ka kay ug ingon nga di nimo siya matugkad sa iyang kinayas mong anak kung sa malibog siya ka man gumikan sa social media. kaya hapong barkada, tungod siya ang barkada. Ito na nimo matingalan. Dito niya Nya- nakatunan. nya dili ba na lifetime ang barkada mo pabiya na makadaot Dili man ni nani ang anak sa unang panahon. Ano, may ani barkada naman gud sa nga karon. pariwara Mura bag kalang makaimunta ba nga sala gini na mo kay wala na mo siya. kinahanglan gyud ang pag-care gyud ka loving Siguro as a parents siguro og kanang ang anak bitaw no nga ngaon tagmani ngaon day tagmani ninyo Magsige bitaw mo kauban og aha mo mga ligo mo, Mm. mosoroy mo sa Dorano o adto mo sa kuan Bacolod, Yes. long boardwalk. Mm. Dili na siguro mo ikyas pa imong anak nga makikuyog og barkada kay mo adto lang Correct. anang mga Nya, ahan ng laaganan. Sila pa ni ma-encourage ng barkada kuyog ta mga Dayon, tuming oh. ng mama ni papa. ni abi bitaw nimo that truly best friend ba yan sa parent ba ya dapat ang mama Wala gyud man. papa Nya, may truly best friend dili Ang ba saan ang man mga na. barkada Unsaan man na maingon man nga wala bang ni kwarta oy. Mahal man kaayo. Ay, di pa mga to atong preting mahala nga mangita jud atong preting mahala nga mga suroyanan malang simple lang gud pud basta kay makasuroy-suroy kanang ligog dagat okay naman pud na
Dayon, ang kwarta di man gyud na kanunay. Maglaan ba savings? To ni Tigumon Bi, kay savings. magplano ta nga manoroy ta dito sa Dili Durano ka or na, Tinago. Dili sa kamo Ilaan. inom coke, pinang coke tag 50. Ah, iko gig na oy, maingon nga dili makatigom labi palit og beer. Tanduay, charay. Napay sugal pa nga patat patong its. Ayo dili sa mo, dili sa mo tong Katigom gyud, oy. sa mo palit og coke, dili sa Oh. palit tanduay. Ni, Pila ang tanduay, pila naman gud. Mm. Puti manginuman gud puti. Coke ra ko hey, balaan. kung naagyo kay goal, naagyo kay imuhang Na may piggy bank. kumbaga nakaihandom ba nga gusto nimong mahitabo. Noon sa panatay magawas nimo Oh. imong pamilya, di ba? Oh, No? magawas nimo. Nga bisag maligo lang gud ato sa ang Suba. imong pangitaon kay kuan raman kanang og na kay motor Di man paggasolina ra. Oh, Dayon, paggasolina. balon lang gud ninyo nga kanang balon kanang Balon, makaon lang balon. gud sa balay. Oh. Saging, unay kamote, okay na din. Pero, Naisda, Dapat siya makaligo sikno naman mo. na practice na siya or naanda na siya Sa sa gagmay sa gagmay pa. Aw. Oh, pero Na kanang- ako'y nailang na pamilya ina ana. Sa gagmay pa. Gagmay pa. Start na sila nga mo ilahang Ilang ano? ilang buhat, Mm. ilahang Sa nakagawian na gagmay pa habit na na yung mga nila. anak, yung mga anak. Mm. Kuan sa mga kwarta na sila kanang mga kwarta na sila. Mm. Pamaliton to nilang mga kuan na tong mga panimalay ana. Ako man na sobrang Oh, gamay. mo na din to ilang isuroy. May mga tutag Mga kuan, suroy mga na tutag dayon. kabumbungan. Mm. Yung sa katong kuan, mga tuko samis. Oh. Kato sa unang wapay pandemic, clearly bitaw ang tuko samis. kita pa. Lagi no sa mga walay trabaho ng mga parents ba. Oh, Ako kana ko bang- experience na na oy. O kana ba maingon nga kulang raman Trabaho, gud mga ni ang among kita kay kulang ra gyud sa pagkaon. Di man lagi ingon nga panahon Bahalag- Dili ko Wala, dili ko- bahalag saging. mutuol Bahalag saging, balag kamuti. Tanawa na pud to sila sa akong mga sa manghod. sa kuan ra gyud siguro na no sa panahon Mindset. na ba. Oh, Mindset ba? Si Dini pa mindset ba? Mindset. Lagi kayo dili man nababang nga walay kwarta. Ingon day nga dili dawaton ug kuan nga magbalon ka carrots. Ay, pwede man saging, pwedeng kamuti, bisan unsa na lang. Dili ka man. maghuna-huna nga kana. Dili kwarta, Mao, oy. di ba? Ang uban mo gud kay dili lang mi magasay kung maulaw man mi wala man mi suduan dayon. Dili Na, na dili na namin sa balay. Ay Ay, kada ana, kopleg manok. Wala ko manok. Ha? Ako bahalag isda ra, bahalag gisuba or giprito ba basta makaligo lang. Ay di Ang saging pamilya. abreg sardinos, butang kag itlog. saging. Yun, basta Kumuting kahoy. saging gid ako the best na akong saging na kanang. Basta kay mabanding lang yun Ala, ang no? pamilya. Muna Kinanglan. ningon jud ko nga believe ko sa anak ng akong manghod kay di kan pag sa gamay pa mo na ko sa kamang ko kaning si kuan kalas-kalas sa kwarta mo pag minus kayo pero ako sa ko ako ang skin to wala sa kwarta makakuan sila makakwartas na human sa ibot at least happy na banding ba dili ba na mauli nimo Gani, dili. treasure ang moment samantalang ang bata gagmay pa Apoy good. kay inikadako anak nila Uy, timanan na mo gid na nila. mo mabalik Di timanaan pud nila oy. Timanaan Dili nila mo nga mabalik. ay na si mama ug si papa din na makita nila ba nga ala happy sila mama ug si papa. Sila pud na happy pud. Oh, bisan lang og mangibot kay apoy ba kayo na. Murag sa human nimo iana ba nga naa kay nahipos nga kani parani pangaligo. Ana ba? Murag kanang gift na sa imong pagalingon ba sa imong pakapoy sa tanan nimong trabaho bitaw. Kung ni dili ko na ilang nga pamilya kabisag hangtod karon nga lang na sila maintain gamay ana. Kuan bis lang nga kanang kanang mo tumikuan ana then kay kapalit ani kuan ana. Dili ba ingon nga yung kala gid akong kabiliban gid nila ba nga. Sayo kay mata dayon alas 2 to alas 5 butan ana. Pagbag uli Ra mga bata mong good food kuan. Pininig- Masugo. Pinaghapon bitaw nin ani kagabi matudas balay. Ngani ana. Sige pili na mo sa inyo ana. Anaon niya. Ang mga bata po, ano ba mga bata? Like kwarta ni mo ma. Bilingon daan ang kwarta ay ha sila mamili. Kuan sila kanang Naa sila Kabalo una sila, ba o nga. na Ilang limit. taman ang limit. Dili sila palabi nga kani ana. Ang dili. Bilingon sa daanan nila ang Kabalo kwarta sila sila ang budget. Siguro kaning mga anak na murag gahi kayo na to dadon na gyud tay kakulangon nga wala gitay pag close bitaw sa ila. Usa man gid na. Layo ta ba? Layo nga to ang communication sa ila. Di wala na to sila natagi og kanang saktong pag-cares na bitaw. Attention gyud. Pero before gid anak tanan-tanan natong Attention gyud pag-care siya. sa itong anak. Wa gid tay lain sa bigan. Ang Siya ra ginawa gyud. Oh, Okay. no. Kita Labi na karon nga. ganang binuhat man ta niya. Mag-unsa man atong effort kung walay panalangin niya. Ya, labi na karon nga do na tay partida na kanang cellphone. Oo. Gani. Tawgon nimo di na maminaw. Hindi na ra ba gyud maminaw. Gang, kuan sa ni gang, palikog gyapon bubuhay tong kuan gang. Ana, human na lang Ikaw mo ra gyapon. gyapon. Iglingi nimo wa oy, wa gyud maibot ang dagway bitaw. Tinuod gyud. Mo nang kinahanglan jud sa karon bitaw nga panahon nga Number kanang one naay pang na kang COVID. cellphone. Kan jud. Naa sila time.
tagaan jud sila panahon nga mulaag mo. Ang style po sa akong manghod kay lahi. Bantay ha, ang grado, anak pong anak. Akong grado ba, maintain man. Pero iniabot ana nga time, ana mga orasa nga hawa na gid ang cellphone. Bisan pag usa ka lami ang dula. Hawa gid na. Undang yun. Undang Ah, gid ka. nindot na kay na sila Disiplina sa disiplina sa paghandling nila sa cellphone. Kay murag naa Mas dito kinay ang ako, ilahang ako. atensyon gyud Sila siya. mo apo. Mm. 30 minutes lang ha. Oh, di tingog. Ano sige sabi ana duwa. Time is up. Bahala mo ilak man sakay tayo Pero sa gakuan, naghilak po siya pero gidunol ang cellphone. Muna nga ang kuduan jud sa gamay pa. Kuduan, oh. Kuduan jud sa gamay pa. nabi lang sa kuan nga turn up a child. Nga nung tunaan yun siya nga magawas para maka-appreciate siya sa palibot ba nga. Hala no? Di sa Experience pagtanaw niya. lang ka anang lubi. Mm. Makaana ka ba nga. Grabe jud ang Ginoo no. Experience pud niya ba nga dili naman pud nga isa ra ka pamilya nga makita daghan man gud pud kita niya nga ay uban pud uga banding pud ay no ana Dili lang di ay kay- ana man gud na Dili lang di ay ang naay kwarta makabanding-banding. expose pud wala siya ba. kwarta, pwede man. Expose Naalang ang kay bata. pang gasolina, naalang kay pang entrance diri 50. Makapahangin na ka. Kay Diba? karon Dili man ingon nga burden man, burden gud. Ang imo lang maging effort. Effort of time. Tagaan jud panahon. Kay kung maingon ka nga nagharapang nanghalap nga batanon wala way cellphone naman to kanunay. Wala man pa nang busy makaikus na. Ay kana bitong busy no virus biya gina siya. Kung imo nang pahinungtan anong pagka-busy, wala jud ka. Dili man na sa nimo matambalan ang busy. Kay og maka recreation man gud mo, makagawas sa balay. lungga. Ikaw makagawas pud ka sa imong mga negosyo. Dayon makapahulay pud ka sa imong mga trabaho sa balay. Nya maka isang pila lang ka oras ko diri makalantaw ka wow, makaana ka ba sa gibuhat sa Ginoo nga landscape? Nga lapad kaayo nga dagat, Ikaw ay magwanda. kakahuyan, Magwanda ko ba? nay bukid, nay pangpang. Naimbuki di Grabe. mamasili. Oh, grabe ang kanang pagbuhat. May problema puding ambakan joke lang. Dili bitaw Maka- joke lang bitaw. Makapasalamat ka sa Ginoo ba nga wow Lord. Salamat sa Thank imong you. gibuhat. No? Nga naa ako aning kalibutan imo pang gibuhat na ilubi. Nahimo tang tawo. Pag nalubi pa ta pareano pamputol ra ban la sa ubos. Bitaw kung Unsa na lang na yun ka, Trisha? pinakaswerte magita sa tanan nga kayo kay Naswertihan gyud kaburyong bitaw po nang naakanunay sa balay. Sabi nagdaghan po kay maningil utang. Joke. Angay po na si radaan ang balay bitaw di recreate nimo. Bitaw ay. iman Bitaw. iman. Imo din silang. Nanglan yun nga doon na kay Kamuka gyud ana. pagluag sa imong kaugalingon nga kalimtan sa nimo ba. Sig usa lang ka oras. Pwede og kanang kapuyon jud kag. Nakay motor kamong duha padagan padulong diri. Pinigsaka pa lang nimo padulong diri sa Dorano. Oh, lingaw na mi ka. Wow. Unsa day ning kalsada diri padulong. Wa isa. May ligas pa ka ani ah. Murag Kuan kayo, diretso. Mo man tinagbalok. Lagi. Anak ko koy sharp kayo. Nigana nimo bikel ka. Ingon ni kuan ingon ni driver. Silbato. Ang wala driver. Karon pa mamnong duha diri no. Unsa may Nakanin ako kaysa pero wala ko klahos gyud diri sa sentro. Akong experience di Ayan ani. ko nako. imo jong Naningil appreciation sa budlay. sa imong Pagsugod lang gidaan ako sa kuan sa kanang kuan ba. Makaingon jud ko nga wow, Virgin Forest pagit siya. Wala pagit sa tandog ba. Dayon samtang po mi wala mi naglakawan nagpadagan mi sa dalan. Well discipline kay mga tao. Ay nanilihig pag agi namo. Nilhig. Na mahina sila na Mahina. Apil mga bata man gani. Mga bata oy, Then na sila kuan kuan sila diri. ba kanang naagi sila taya-taya nga sa ato taya-taya wala man ato Kanila dindom. Diri kay- naka-arrange. Kuan jud ka sila ba kanang disiplinado gid sila Pahat-pahat kaayo. sila Oo. naka-arrange ang Dayon, angkon. ang nakanindot lamang gud Way basura gyud. bugnaw kaayo ang ilang lugar. Kabantay ko diyan, nakakita ko isar gyud ka plastic silopin ako nakita dito, murag Ay night. wow. Murag na, Ito, oo. mga siya Oh. mga Bugnaw Wala ang sila mga basura, lugar. anak ko lang luha oy. Anak jud ko. Ingon tabi na ganina. Hala ko, hinlo din basta arrange siya. Din ang mga bulag sa nga gin, pwede mi ato ni himos to. Ang kanimo mga mabulakalit angay lang isa sa mga landong mga lugar. Sa ato sunog to, Mo nang kinanglan ta utan pod kay. utan na sa to ah. Utan kay init man. Di ta mag-imit dire. O Nada. ila bulak ato utan. Utan. nice spot. So, Kung nindot ka diri okay. Murag mahurot sa hangin o kalupad ay imong problema. kunya ang mga anak ko dili Leah, nimo where dadon. are you? Kung ang imong anak dili nimo dadon dere, aha ka sila padulong ron. Karon. Kung ay dak mo na dakong pangutana. Oo. Asa ka tong imong kwan. Wala na to dadaw, aha sila. Ako balo ko magulang, ay naman siya siyang kinabuhi. Ang manghot ko po nang ginabuhi pud to siya. Wa mo na ingon nga
missing pieces jud ka og dili nimo sila i-close. Mayo lang nakabalota nga sila nanarbaho, sila nag-eskwela. Wala ta kabalo, wala to dadan, o ta kabalo asa sila karon. Pareha dire ganina nga. Oh, balo man ko nanarbaho to sila Wala bisan na eskwela. klase no. Di Kaya po siya lakawan man. og ting klase pa ron din. Mo ta itong nakita ng mga batan-on, murag maka-question ta nga, uy, klase man Oh, ron. mo na ron. Kanong naa man na dire. Nagklase pero nangaligog. Oh, kana. Oh, nangaligo sa Kuan, pulse. diya na to Kapatagan diya pulse. na to mailaba nga kanang kung Kinanglan jud siya. inani nga kanang nagklase nga Then makita pag- na to ang mga batanon. Nga naa dire. Mo na dire. Ang atong pangutana ana sa atong una kabalo ba ka? Kabaho, Kanan, ani? isa. Ana. Abi nimo na amang guyuban nga muligot og suroy tapos pagkahuman ay nahitabo nga daotang Ana, ano mo ginikanan. Mo Yeah, mo yeah. Luoy kayo. Pero og na buhong na bitaw ang bata no nga kanang Oh, suroy-suroy naman siya na. oh nga Ganyan, magsuroy man ni nilang papa unyang kuan sa sunod bulan mo ani nga date. Dili na maingon nga suri-turi man. Dili na Pinigutang madalas ta, no? barkada ba nga. Uy, ato tas Mas kuan, sila pa dili yung ka dito. Uy, nindot Paminaw tay ko, kayo mag- nung sila pa yung na maingon nga, practice Uyog jud. ta kay manuroy mi ana. Mm. Oh, Nindot sila pa tay yung na kadala. practice di ay. Wa ko ka practice Matagaan na jud da ako na. trabaho mo. Oy ko. Lagi Ah, no kami ano po di sa ay. una sa mga gagmay pa mga bata. Swerte na po kay kung nakasilingan mi ni palangan. Nakakuyog dagat Mm, ilulong dagat dagat sa kanan. sa kanan. Mo na sa inday ligom kuyog ng dagat ta. eh. Oo. Inday kuyog ta, yung mga bata. Dada kay ligog Wala dagat. kami kwarta nang oy, sana ano nang kwarta na may sakyanan. Ug ayo problema kay naibalon. Mm. Oh, inana mi pinangga sa una ni palangan. Hangtod karon. Dayon, napag napag ni akong uyuan. Oh, di nabandigin na ako mga anak ba sa gagmay pa sila. Bliss kay ka. Oh, pagkadagko na dili na mabanding ni Mamang Goodlit mo na nga. Lahi naman ilang kabanding ini kita po. Ilahan namang kuan, ilahan namang pamilya po. Muna nga, mintas gagmay pa ang mga bata, mga batanon nga nagminyo, bagong minyo, ginalan ibanding yung mga anak kay i-treasure kay mabot yun ang panahon nga biyaan na lang gyud mo sa inyong mga anak. Mingan sa nga gidaghan unta nako ako mga Uy, anak. madina day ko magmilarita ni Sibuy uy. Oo. Balang magpabuyag siya. Oh, ana lang ko. Oh, Oy, ugot paminaw. ka kanunay. Paminaw. Ando na lang, oh. Ay sa paday sa imong dili na sa mamalita mi nga nausap hindi ako mama Maldito no. po siya Kana, kanay man. Mingon na madugay mo. Ma kuyo ko nimo simba. O si? Lagi. Oo. Na Napa siya iyang moment ron. Naabay ko, naabay mga rason. Og sakwan pa na, lugluwagan lang sa nato. Moment in time. Ginoo re, Lord, yatag lang moment in time. O mao nang mga batanon karon nga bag-ong ninyo, na may mga anak, kinanglan ibanding ninyo ang inyong mga bata kay kinanglan i-treasure nato ang kada moment sa atong anak, labi na kada kugusunon pa. Ato gid silang animahan sa maayo, tagaan nato sa eksaktong nutrition. Kay dili na gid na mabalik, igo na gid na mulabay hangtod madagko mga bata. Atong ang sa ibanding, asa ang atong mga pangaligo, mga halapit ang recreation nga mga maayo para sila kung unsa ilang mga problema open ka sila sa ato insert ato silang ibarkada. Ikaw Kay rights man po na. Rights of a child na o sa recreation. O na nga. O kanang bisa gamay lang good. Dili man ingon nga kinahanglan kag dagko kay kwarta o sa kamakalaan. Naalang good kay gamay nga kwarta igo makaabot diri. Naapod kay pang extra nga o ma-flat ang motor makauli ra. makauli Di ba ra. ma-enjoy ka nga kana makita sa mga anak nga diri. Dayon. Makakita sila sa environment sa gibuhat sa Ginoo nga landscape, mga tanom, kakahuyan, dagat, nindot nga hangin, maka-appreciate siya, kabulakan, maka-appreciate siya ba nga, Correct. makapasalamat siya sa Ginoo nga, wow, naagyo ay Ginoo nga nagihimuan ning tanan, gihimo gani ko niya, pinangga jud ay ko niya, gihatagan ko niya ani abundang hangin diri. Very good. So sa kuwasab, tinuod isip ginikanan, obligasyon gina nato ang pagpangga, pagatiman sa atong mga anak kay para ma-safe nato nga sila dili jud mapariwara or ma-divert ang ilang atensyon ngadto sa mga laing tawo, mga barkada. Paningkamutan gyud labi sa mga bag-o pa nga mga parents nga inyo jung i-banding, isuroy, kutob sa inyong mahimo sa inyong kaugalingon kay aron mapanatili ang good communication relationship between parents, mama, papa
Nilang uwi kayo ngayon na dili na uwi. Ang importante mapangalagaan jud nga close kay mo nga wala bitay pag-atubili nga maka anyuhang anak dili magduduha nga mo share sa inahan nga pa ana mo open up unsay naa nila silang kaugalingon kay the truly best friend is a parents. Bye. Salamat sa inyong bye-bye.